7:44 na sa atong orasan. And there you go. Ibawa na ginato ang full story nga nung gibuli siya. Busa. Samayin yung mga na-learn, Anibi. Akong pangutan-on tong mga nabuli na, nakatry og bully og katong gasulsol, ng apil-apil sa pagbuli. Sa cyber, sa online. Isa ba mo sa mga naigo ani? Sige, tawag ka ron 0937-3731-674. Hello? Hello? Hello, Hello, kinsa ni? I'm Joshua din ni Master po. Joshua, nakatry na ka ng pagbully, Joshua, or gibully? Nakatry na ikaw na Master po. Giun sa man ka? Okay po. Giun sa ka ato niya? Hello? Another caller, hello, may gabi. Ay, Good evening, kinsa ni? ay si Tony Basiwa. Basiwa, gi-bully ka sa una or ikaw ang nang bully? Kani ako gibuli. Ikaw gibully, giun sa nga pamaagi sa online ni. Sa concert. Sa merkado. Hello. Sa asa ka gibully? Lubi naman to sa. Lagi ba sa asa dili kanusa? Sa asa ka gibully? Pag sure ba mo be sa inyong pagtawag diabi kay na. Kalas lang tas oras ani ba? Tinud-anay ha. Base na napoy mo tubag aning nagkuan lang ha. Tinud-anay kanang tinud-anay nga mga experience. Hello? Hello, Kinsa ni? si Bob. Bob. Tinuod Bob nga nabuli ka sa una or ikaw ang nang bully? Gibuli ko. Sa online ni Bob? Bob. Last na lang ni ha. Undangon na nato ni kung napagyoy kuan. Ikatulo na to ha. Strike 3 na. Pag dili pag yun ni tinuod ning next nga kuan. Undangon na nato ning atong drama. Wala naman dito drama. Undangon na nato ang Dear MOR. May nang sayo ko makahawa dani. Hello? Hello. Hello, may gabi. Hello, my baby. Ay, kinsa ni? Si Sarah. Sarah. Yes. Nasaan si Miss Minchin? Sorry, nagbabalat po ako ng patatas. Nagbabalat ng balatan na lang patatas. Wala naman tayong babalat eh. Kaya ibang babalat ka dyan eh. Balat kayo, balat. Sige, Sarah. Nabully di ka sa una, Sarah? Yes, actually. Unsa man nga? On air, online? Kuan, online. Online. O kanang sa personal pod. Giunsa man? Kuan lang gito, kanang Nakasala ka? barkada may girl. Tapos, kato na time kay gikan ko sa kanang ay bago mga 1 year pa ko kanang na-broken. Nagbulag. Yes, kato na time. Tapos, katong ex na ko, barkada gyapon ako ang gipuli sa ako. Okay. So kibaling murag Irish, ana. Murag Iris, pero dili di mo best friend. Close friend. Close lang yun. Sige. And then? Close friend. So, Tapos, wala siya kabalo ang imong close friend nga kamo day sa una. kabalo man. Kabalo Kay siya. barkada gani. Tapos Kabalo ang gid eh. boypod, kay baling murag na barkada bitaw. May na. So, muto ka ng Nasabtan ra ang nimo. boy. Ha? Imo ra silang gisabot. Okay ra. Kuan at first, nasakitan ko. Pero wala na ako nakipag-communicate. Okay, so dead man na lang. Try Ina divert attention ana sa lain. Wala Okay. jud ko nagkuan. Wala jud ko nang hilabot. Okay. Pod, wala ko nang
daot sa Facebook o sa banana. Hilom lang. Tapos kadto na time kay bali 1 year inana. Napud ko isa ka amiga barkada gyapon namo adtong isa ka girl nga gipulis akong ex ako. Pero lahi nga amiga ni. Lahi na isang amiga pero within the circle of friends. Okay. Tapos kadto na time is na siya uyab. Kaning imong bagong amiga, kaning isa ka amiga. Atong Kaduha. isa ka amiga. Kaning Kaduha. si friend 2. Tapos kadto na time kay na siya uyab pero na in love siya lahi nga lalaki. Okay. O, tapos kadto na lalaki, wala ko'y kamalay-malay na ako ang gusto. Okay. So crush niya ang naka-crush nimo. O, pero wala ko kabalo. Kaya bali ako, supportive friend. Nag-support lang po. Kinana. Tapos, kadto na time, nagbulag sila sa iyahang ex. O, so nag-expect siya. Nga sugton to niyang iyang ganahan. Oo. Kaya murag, abi man niya o kuhan sa iya, kapanguyab sa iya. Murag yung asa bitaw siya. Na. Sumuto na murag, kuhan di ay, kanang gentleman, lagi ng lalaki. Na kanang murag. Friendly lang gyud. Friendly lang gyud, yes. Pero this time, wala pa ni confess ang lalaki nga ikaw. Wala pa gyud. Actually, nagka-classmate kami, tulo classmate ni. Lagi, pero kani siya, wala pa to, wala pa. Kay supportive friend lagi. gusto po ka nga magkadayon sila. Oo, kay murag hala, di siya happy sa iyang ex. Murag ina na bitaw, anak. Mo to na ba, gusto po diya ka. Nga, so, wag gyud kay idea gyud ha? Or naay paramdam? Wala gyud, as in wala. Okay. O, kadto. Dayon? Tapos di pud ko interested sa lalaki. Okay. O, anak. Pero kadto na time na nag-classmate ming tulo. Kanang gasige nagparamdam ang lalaki. Sa imo. Oy na. And then? Tapos kadto na time kay kanang Asa man gyud na nga time? Asa man daga na kita orasan. Ay sorry po. Kadto na time murag kanang ako man ang gikuan sa lalaki na. So nanguyab na, so nakuratan ka, unsa imong reaction? Imong giingnan imong babae nga friend to? Nahadlok ko. Okay, wala nimo siya ingni. Kabalo baya ko. Wala na ako siya giingnan. Kay wala pa man ko kabaloon sa intention gid sa lalaki. So kumbaga magkuan lang ka, mag-assume lang ka, makuan pa lang ka. Okay, basig lain ba di ba? Sumuto na to'y one time na nag-confess gid ang lalaki. Okay, and then? Nahadlok ko. Kay akong amiga lagi. So wala na ko siya gikuan. Wala ni masugta. Kay wala kana nag-confess nang mangud siya. And then? Mo na time so kanang murag nakabantay na akong amiga. Okay. Kaya sige may ugkuan. Ina na bitaw sige may istorya-istoryan. So nangutana akong amiga sa ako kadtupod na time, wala pa ko nakagusto sa lalaki. So nakagusto na gid ka karon sa lakton nga pagka-istorya? Lactobacillus strain? Ito? Lactobacillus strain. Lactobacilli lotus strain. Anyway, so ang ending ani nagselos gid siya. Nga ikaw ang imong gisugot na hinon ang lalaki. And then wala nimo pasabta. Gikuan ako kay ako mong nalain na siya so wala na nimo siya napasabot na istorya og matino. Oo, wala na kay murag. Asa naman to imong ex? Asa naman to nganong gistoryahan man nato to imong ex? Dili kay gusto lang na ako i-explain na nahimo kong Irish, nahimo pud kong mild. Okay, meaning naglagot ka pero wala lang ka nang bully. Sa una. Ito na time. Okay, pero wala ka na Irish. Wala ka na Irish. Nasakitan lang gid gyapon ka. Pero wala ka na Irish kay wa man ka nang bully. Ikaw karon ang gibully sa kaning katong friend to. Nga giingnan og malandi. Kuan ka nang mangilog ina. Mangilog niya wala man niabot sa padungog-dungog lang. Okay. Pero nagkasila di ay, nganong giilog man? Niingan pa gid sana. Kanang
nakaagi na baya ka o ginana. Siya nakaagi. Nag-ilugan na kita Oo. sa amiga. Mm. Ginana ba? Mm. Sumurag mo to, yung gisumbat sa ako atong Nga nahitabo. murag nang nimalus lang ka sa lain, murag ana. Oo. Pero wala. Bakit mo pinipilit? Ako muna akong ingon sa imong friend to ha. Bakit mo pinipilit ang sarili mo sa taong hindi ah? Like you. Nah, lactobacillus strain. Sa to? Lactobacillus strain. Basta. Basta kaya ko, So, imong balik ta sa kwento. So, naglisod man karon si Kuan, si Miles. Unsa imong advice kang Miles? ang ako lang, lagi kay, murag na lain pud ko dito na part, kay murag blame niya ang lalaki. Mm. Ina na ba din? Naman gyud na nga feeling. Di man na niya ma-deny. Na kung wala pa lang ang lalaki, wala man gyud may tabo. Oo, tinuod. Tinuod Oo. eh. Kay, kuan man gyud kanang mabot gid sa point nga madaot gyud. Mm. Gabi na og si pareha kay Irish nga Mm. wala kasabot. So pwede ba ang imong advice is kanang dapat sa mga lalaki ayaw mo panguyab og mga barkada or mag best friend? Tinuod, yes. Kung baga para lang mulikay sa kaguluhan, complication. Sa mga guys ha, kung mahimo, ayaw panguyab og mag best friend or magbarkada. Kay lisod na. Gawas kung na ay pagpananghid nga nahitabo. Lahi man sad nang gitugtan ka nga, sorry, manguyab ra po ko sa imong best friend, okay ra kanang wala naman sad da. Ana kanang before okay ra, murag kanang mature na bitaw mature nga pagka-approach. Pero man kung asa happy na. Gawas kung ingana. Oh. Pero kung imong kuan kaguluhan gyud, so consequence ang mahitabo ana. Unsay consequence? Tubangon gyud na. Okay. Wala na kay advice sa mga gapang bully? Mulang to ka ng murag noon sad kay murag ako mapud sa unang sakit mapud sa ako ang side. So makahimog mga ingana gid gyapon. Naagid. Sige, great na ka kay wala na 30 minutes na lang ka, mag 10 minutes na ka. Ay, wala na i-greet. Sige. Salamat ha. Okay, thank you. Yan. Thank you. Gisa tang name nimo? Sarah. Sarah, ang munting Prinsipe. nag-joke ka. Oh, joke ko. Kusion, kay nag-joke. Thank you so much. Man na. 10 minutes. Another opinion kay 3 minutes na lang ta. Hello, kanang dili binuang. Hello? Hello? Hello, may gabi eh. May gabi po. Babae, piling na ako magbinuotan ni og tawag. Mga lalaki na to nga mga callers. Char-char lang ga char-char. Sige, what's your name? My name is Agatha. Agatha? Yeah. Agatha? Katsuy wa kasi yung mga Agatha, gikan kay na. Unsa kinang Agatha nga name? Hello? Unsa Yeah. asa kay nang Agatha nga name gikan? Greek mythology? Gikan sa The Blood Sister. So karon pa ka nabuhi lugar kay karon pa man ang blood sisters. Karon pa day kaginganlan ha, bantay ka. Bitaw Agatha, nagbuli ka sa una or gibuli ka sa una? Gibuni ko sa una. Sa online? Sa online, sa personal. How? In what way? Yeah. In what way? Uy, in what way? What way? In what way? Oh. In what way, kuya? Giyan sa pa, unsa nga pamaagi? Like, unsa imong sala di ay atong nga tao? Like sa crush na ko, tapos, ang, Unsa iyang giingon sa online? Unsa iyang giingon? Ha? Unsa iyang giingon sa online ngano nakaingon ka nga gibuli ka niya? Parang, sige mo siya.
sige, duha mo gumi sa akong friend, crush na mo siya, tapos, yaming sawayon, like that. Mhm. Oh, tapos, hindi mo gina mo siya to. Ayaw pagingin anak kay crush raman sad. Crush ra nimo ang iyang crush? Yeah. Ha? Oh, Iyang crush nga lalaki nga nakagusto pud sa iya, wala? wala po. Wala. So, crush lang nimo, nalain siya kay nag-crush-crush pud mo sa iyang crush. Oo. And then, unsa may iyang gibuhat dayon, unsa iyang giingon? Umula gito kan dili daw ang ilugon, tapos dito din nga time nga nag-away na din ni. Lagi ba unsa iyang giingon siya nga, "Hay, mga pangit diha, nag-away nang-aagaw ng crush," ganon, parang ganon. Kung kami nagkuhan na ko, di daw na angay mag-crush-crush kay mga kagiron ko umi. Ana, so sa post na siya ha sa iyang FB. So wala na mo nag-amigo ato. Wala na, pero gusto ko siya amigon, but di man siya gusto. Kay suya siya. Amot lang ka niya. So unsa imong huna-una? Unsa man pasagdan na lang nimo siya, ana? Oo, pasagdan na lang, tapos yan ipang istorya, baliwala na lang, tapos gusto po na ako maamiga mo. Amigo mo. Kay nga naman. Dapat ang alang sa Ginoo, dapat mag-amiga jud. Unsa kasakit ang mabully online? Dili man sakit jud ko imong dibdibon, but di mo bigyan ako gawon na noon kay para sa ako Ginoo akong kaan. Ginoo akong kakampi. Unsa imong maingon sa mga gapang butang-butang o mga chika-chika dia online about sa lain tao nga gapang daot sa uban? Unsa imong maingon nila? Para sa ako, dapat dili sila mang-judge kay siyempre masakitan pud ba ang ilang ibuling. And wala, salamat. Munang. Unsa pa yung maingon sa mga gipang bully? Advice nimo. Dapat ibalhin nila ilang una-una, dili lang ang issue nila sa ilang mind kanang puro lang Katong negative nga mga giingon. Oh. No kay ang katumanggong gusto sa katong gapang bully is masakitan kag balik. Gusto sila mo balos ba in a way nga pakaulawan kanila mo na ang ilang balos. Pero kita nga gibiktima lugar niya, dili nato ihatag sa iya ang satisfaction nga murag malipay siya, nakuan lagi siya, da lagi, ano ba? Di ba ang ilang una-una na, ako ning ingon, maulawan ni siya, yes, naulawan lagi siya, yes, nalain siya, di na siya mo eskwela, yes, ang satisfaction nila. Pero dapat, dili nato na ihatag sa ila. Kita nga magipang bully, dapat mo fight back ta, meaning wala ra sa ako ang imong gingon. Buwis agon sa may gingon sa mga tao, gipang comment niya, wala akong pake. No apology. Lagi kay kung imo pud nang idibdib kuya, ikaw ra pud masakitan. Ikaw ra, then di na din ka mo eskwela, maulaw ka, and then dili taas noo kung wala kang kasalanan. Tama? Salamat. I-greet na imong mga friends diha nga sige kuan sa imong kilid. I-greet din ako ang Paksain family and Suyano family. Og sa ako mga igsoon, tapos sa akong friend, Irish nga numeron. Og sa isa agid, tapos ako mga amiga na sa Davao. Maulang. Ayan. Salamat ha. Sige. Salamat sa iyong pag-share. Salamat sa iyo. There you go! Ang atong mga shares nga babaeng sarap kausap. Pwera na lang tong mga unang mga nagtawag na nga gi-oprag kalit. Ayay ka. Saon na lang.
Sorry kay wala na akong igon time. It's 12:04 na po mga kapamilya. Basahan na lang na ako ni Master Poppy. Akong tambag na lang kay Miles nga dili na lang niya tumpangan ang mga gipang daot ni Irish para dili na muda ko ang issue ug iya na lang pud nang i-block si Irish. Ug pasagdan na lang na niya iyang mga kapuyon ra man sa karagayan, di ba? Oo, kana bitong bashers, kanang mga haters. Kung imo nang pasagdan, kapuyon na sila, matingala na sila silang self nga, hay, di manggid gapon mo epek, uy, kapuyan na lang na sila. Pero kung hatagan nimo sila sa satisfaction nga nadaot pug ka, nga napangit pud imong life tungod sa ilang ginabuhat, mingid sila, I'm powerful. You see? Kailangan ni kuan? Nadaot to yung life tungod na ako. Don't mess with me. Ana man na silang una-una. So ni taas na po ilang sungay. So unta man di man sila ma-happy. Pero kung imo nang ipa-happy sa ila, meaning ikaw ang ingon pod nga nag-success ang ilang pagbuli sa imo. Imo na ng problema. Okay? Ayaw gyud tuguti nga mag-success ang ilang pagbuli sa imo. Fight back by kanang being not affected sa ilang gipang ingon. Lactobacillus shirota strain di ay. Lactobacillus shirota strain. Nanudlo dani. Salamat sa pagtudlo. Kaya di ko kabulan. Lactobacillus shirota strain. Ayaw og tuo ana kay tumo ra na sila. Katong mga colors daw. Anyways. Salamat kayo sa mga naghahatag silang opinion. Bullying, serious case jud na siya nowadays, no? Especially sa mga batanon. Ang tao nga kusog kaayo mang bully, maybe victim pud na siya sa bullying. Pero it doesn't help or give positive effects ni bisan kinsa. Effect sa gapang bully, wala siya peace of mind. Kay magsige guna-una unsa pa iingon niya nga dili maayo sa taong nagpasakit niya. Then, ang effect sa gibuli, masakitan or worse, ma-depressed. So, munang pasabot, walay maayo nga mahimo anang bullying. Unta, ma-stop na ni. Sang ni Master Poppy, regards lang ko sa akong uyab. Diya sa CEO, nag-duty, SA, manggod na siya. Kahit lang jud ha. God bless and more power. 12 na, uli na mo, katong napa sa eskulahan. Yan yung mga ginikanan ng itanan ninyo. Hoy! Salig mo ha. Dapat ampingin yun ninyo sarili kay pagpauli na lisod na karon. Anyways, salamat kayo sa inyong pagbilar-bilar kauban si Master Poppy. Dini lang sa Dear M.O.R. So muna to ha, pasagdan lang ha. Maka-depress na, makapatayon ng bullying. Oo, daganag nagpakamatay anak kay na gawas ang iyang skandal, gibuli ninyo. Nya, happy mo. What if paninglan mo to sa langit? Di mo kasulod sa gate. Kay ikaw man ditong nag-comment dito, gi-screenshot man sa ni San Pedro be. Saan man na be? Lisod na mga pamilya. Munang ako gani, kung mag-online ko, goodness ragid na ang pwede. Munang mingon ko nga, kung wala ka ng magandang i-comment, huwag ka nang kumoment. Dapat good things lang yun ang imong ibutang diha, makapa-inspire, makahatag pagtulunan, makapangisi sa tao, ana. Positive things lang, mas maayo nang gamiton nimo ang social media sa positibo nga pamaagi. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Pasag din ang mga bully diya. At kung wala ka namang magandang i-comment, puro negatibo na lang yan. Huwag ka nang kumoment. Kasi hindi yan nakakadulot ng maganda sa kapwa. Sa mga single ladies and single moms out there, itaas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready?
ready na? Ready na? Ay, nako. Sapa! Sapagid! Lagi. Tomorrow ang atong Dear MOR episode, September 7. September 7 episode po natin is hashtag Dear MOR Kondisyon. Hala, ano sa mani? Dear MOR. Hindi ako susuko dyan. Makikita nyo, papatunayan ko sa inyo. Kahit maliit lang yung tingin niya sa akin, kahit bata lang ako para sa kanya, makukuha ko rin yung atensyon niya. Hindi magtatagal. Bibigay din sa akin yan. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Kondisyon. Hala? Murag pil na ako idea gamay. Nga, murag nanguyab siya og magulang pa sa iya. Unsa kay mga kondisyon ba? Sa isang kondisyon naman na ingan agad, di ba? Kung magsabot-sabot, sa isang kondisyon. Papayag ako, pero sa isang kondisyon. Unsa kay may tabo tomorrow na mga milya. Atong last episode for the week. Friday, alas 10 gyapon ha, after mag MOR University 2.0. And I'll be leaving you with a quote gikan kini sa atong title tonight, hashtag Dear MOR Bully. Kung adunay mga tao nga gabirahon ka paubos, sala ang pasabot ana. Nagpasabot ka na nga naa ka sa ilang ibabaw.